Dapitan 89.9. Dapitan 89.9. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa iyong pag-inusara ng sayong kagabiyon, sa mga pagsulay o kasakit, imong gihandog. Ayaw kabalaka, nining tunguran. Kay aniya kami, imong mga higala, nga andam mo tagana, aron ikaw mo katawa. Busa, uban ni kami, ni gatong tulumanon. Mga pasiyaw, upala sa gitman. Mga pasiyaw, upala sa gitman. Kaya kumusta ang mayong gabi ganatong tanan? Ayan, usab kami ning sayong kagabihon. Aron sa pag-uban-uban mga langga sa amo ang tulumanon, ang mga balak o pasiyaw, mga pasiyaw o balak sa guma nga ato ang pag-asawaan karong gabi una mga langga. Pinagi sa ato ang pinalangga na station manager o sa ato ang mga kaubanan sa buhat. Giling maong programa mga langga ang mga gining gidayungan aron nga mahatag na mo isip kasa sa tagsatagsa ninyo ka Pinoyanan karon. Kumusta ang mayong gabi kanatong tanan? Sa Buanga del Norte, ipulog ko ng Dapitan, ato ang 50 ka mga barangay sakop diri sa Dapitan City. Kung saan diri sa tuwang nahimutanan karon, karon diri sa Maria Cristina, sitio Nakaang Maria Cristina, Dapitan City. Ato ang 89.9 RCFR. O karon gabi una mga langga, diri sa kuwang tapanan nga ang partner karon, ang guwapo o ang garbo diha sa Lamatit, ang ato ang bagong kauban sa buhat. Kaya siya ang bagong kauban sa buhat mga langga, nagungagan ang mga guwapo diri. Kumusta may gabi ni mo diha, Kuya Rumi? May gabi po sa Bigoros. So sa tanang suking gipalit ang paminaw nga nagkaulan kayo sa imong programa Bigoros. Ang balak pasiyaw sa gugma. Ato ang ining tanan nga kuan kuya. Ato ang ining tanan nga programa diri. Kumusta man mo ang kagabion karon kuya? Medyo Okay kayo Bigoros, basta mga partner lagi tayo duha, ayos kayo. ayos kayo. Unsay nakaayos ana. Ay medyo higher ang bulan po mulan. Diba? Kaya kay medyo niulan Ano man ida po Bigoros? dago. Kaya kini kato ang programa, ang programa diri mga langga nga gipalihan dinhi sa tuwang mga epektibong produkto alang sa tuwang mga kalanggaan nga wala pa nakasulay. Sulay na mo mga langga. Kay ang nakasulay nagbalik-balik kanunay. Kaya kini katong programa karon mga pasiyaw o balak sa gugma mga langga. Ato ni siyang ipahinungod sa mga mga kalangga sa unang panahon bitaw na mahiligon usab sa bala. O ipahinungod usab nato kini sa mga millennials karon na wala pa gid sila nakaabot o wala nila na sinati ning maong programa o ang mga lingaw-lingaw sa unang panahon.
sa karon nga panahon daw gilumutan na o gitay-an na. Gitay-an na kay wala na kayo siya bitaw mahinumdumi sa kabatanunan. Mauna nga bisan pa man sa mo ang kabatanon sa mong partner karon mga langga, amo yung paningkamutan nga matod sa inyo ang lingaw. Dili man gani namo makuha gyud ang sakto nga mga taging o mga garay sa balak apan paningkamutan ang mga langga nga agid-agid ra gyud. Oh, yeah. Buang agid ra gyud kuya. Pero pinahali po din ko doon na ano na po tayo salmot na mas labaw pa sa atong gitagi. Oh, kanya ato kawagon ang atong mga suking tigpaminaw. Oo, kanang giingon nato nga mga veterano sa mga balak. Oh, ato silang kauhagon nga kung ano na sila yung mga tampo diha, kung na sila yung mga gipangtagig nga balak, pwede silang mutawag diri sa ato ang cellphone number. Dayon pwede pud sila nga musulat sa ilang balak ipadala diri sa ato ang radio station o pwede pud sila moanhin mismo diri sa atong radio station. Oo, para maayo ko din doon sa kadang yung mismo yun sila mga aktual yun mismo sa mga oh, makita nato ilang kagwapo. Oo, kita ko pa po kay nationwide yun eh. Nationwide. Dayon ang ilang kagwapo parehas ako ang tapad karon mga langga. Nakita kita mong kagwapo kay naka-live mi karon. So alang sa itong mga kalangga nga gusto mo lang taw live. So pakitaalan nyo ang Facebook page ni Ingo Dunsoy. Makita ninyo ang tisoy-tisoy diha. Kaya karon gati una dili lang kay ako ang tisoy. Kay naamay. Namatay ka uban. Kaya ka pa yung mga bago yung doon sa tantan na po. Limitahan kita na yung doon sa makikita pa sa bago kaya wala yung sa bago. Okay, magkatapad tagmaon. Kupapuro na, kupapuro na. Binuang. Binuang. Kunya alang sa ilang mga tawag karon kung gusto silang matawag mo bala, diri sa akong cellphone number 0910-793-3534 akong phone. Tama yung ballpen lapis diha. Diri sa akong cellphone mga langga, smart number 0917-933-534. O usab sa cellphone number sa ako ang partner ng nagduna nga si Kuya Rumi. Sa cellphone number ni Kuya Rumi mga langga, pwede po ninyong i-text direct sa 0930-626-0358. Speak ya. 0930-626-0358. Okay. Alam po sa inyo ang mga greetings mga langga. Ang inyong mga pa-shoutout diha. Pwede po mo magpadangat sa inyong mga mensahe diri sa ato live. Pwede po mo padangat diha sa ato ang mga cellphone number nga gihatag. Aron nga kanang inyong mga mensahe ang mga langga ato ginahatagan og pagtagad karong gabi una. Paningkamutan ginamunan ni Kuya Rumi nga matagan ginang pagtagad. Kaya sa ngalan sa atong station manager, naari karon sa gawas. Ayun gabihin mo na engineer, Kuya Mario Lactuan. Kasabang transmitter operator Tatay Valentin, ang mga programming director, si Manoy Camlon, at tabangan din ni Manoy Camlon o sit up. Munay programming director na matinabangon ay mutabang din siya sa pag-sit up. Kunya, kaning ato ang programa diri nga langga, nga gipaluhan gini siya sa mga epektibo nga produkto sama sa Harder Papaya with Milk and Skin Whitening Soap, ano ang Palmera Oil, atong Hardin Power Oil, ano ang Ivo Perfume, alang sa atong mga kadalagahan, sa atong mga nanay, mga tatay nga gustong mumintinar ang ilang kaanyag o gamot, kapresko, katay Ivo Perfume mga langga. So katong aduna po mo yung mga balatian diha nga dugay nang wala na wala. Kapilan mo nang balik-balik sa tambalanan dayon narang yapon. Ayaw nang kabalakan kay ano na nakita Glinisol capsule, Rubisul capsule, Glinisol capsule, ug ato ang Berlin's coffee makapakusog sa ato ang immune system, makawagtang sa mga balatian kay daghan ni siya nga makambalan ani mga langga. Kay kini ato ang pure herbal nga mga produkto. Sigurado gid ni mga langga ano na gid siya epekto makawagtang sa inyong mga balatian diha.
Dahil ano na po tayo, Vita Kids, alang sa mga kabataan, pagpakusog sa ilang immune system, labi na karong panahon ng palit ng ulan, mukalit o init, ako na ng hatagan o mga vitamina na magpakusog sa ilang sundalo, sa ilang kalawasan ang Vita Kids, mga langga. So, alang sa inyo ang dugang kasayuran, kung gusto mo mong magpa-deliver, magpatong sa inyong kasatag sa Kapanimalay, ang ang mga kaupanan sa buhat usap, aptik ay mga langga, lamin yun akong tapad, o kining inyong higala mo na si Gurunzoy, doon na kita yung mga cellphone number mga langga kay alang sa inyong pagpa-reserve, automatic yung mga manhari ang mga langga. Ayaw lang po doon, kaya program na. Pwede ba? There is akong cellphone number, 0910-793-3534. Ang nakabita ko na rin ko doon, kaya ikaw pwede, ang pasagawas, pwede magpapanin mo sa, pwede sa border. Pwede sila border. Ang mga kalangga, labi na ka nang naglantaw sa live, pwede na ito ning ipadala na ito ning mga produkto kung gusto din sila ng uangkon sa ito ang mga produkto, pwede na ito ipadala sila. Kung doon na po sila mga binal sa kinabuhi nga naadiri, pwede po nilang maangkon pinagi sa ilaan pagkuha sa ito ang produkto, then ang bayan nila sa yung kayo. Kaya naman tayo GCash. So, dali na kayo ang pagbayad mga langga. Ngayon na po tayo Inhale Quart ang padala. Tayo Palawan o daghan kayo mga langga. Pwede kayo na ito. Pwede na nasabot na ito. Kontak lang mo dali mga langga. Bisan kinsa na mo dali. Walay pili mga langga. Kaya ang tanan pwede rin na maton o mo-process sa mga produkto na gusto mong mabot sa inyong kasatag sa Kapanimalay karon. Okay, atong oras mga langga, niabante na gyud sa pag-alas 7:34 kagabion. Ang among cellphone number mga langga, pwede nang tawagan. So, kinsa tong gustong mutawag niya, halatawag na. Okay, ano na tayo, caller, ano yung hatagan pagtagan niya ito? Caller, lumayang gabi. Hello? Isuga ko tayo. Kinsa man pala, ho? Ayaw ba? Kinsa ba ne? Si Ricardo ne? May gabi ni mo na Ricardo? Kung sabay ako ikalagan ni mo karon Ricardo, mubala ka? Ako niya na napet? Padayon sa imo ang greetings diya, Manuel Carrio. Berada. Dahil naputol-putol maninting ni Macario. Nagsakay mo siguro kag kabaw diya ni Macario. Sige, padayon sa mga greetings ni Macario. Kana kay papayapon pa raw. Minaturog sila. Kita tayo pag-ibig dalam dulu. Grab. Kita tangan dia betul. Kenapa mau? Mura gid eh.
Wala na ginalahin. Sige, salamat kayo sa mga pagtawag Noy Macars. Oh, then mo. Tawag. O may gabi na lang ninyong burot diha karon. Ikaw lang to si Juan mga nagat, si Noy Macars. Naminaw karon si Noy Macars. Okay, atong oras, niabante na sa pagkalas City 38 kagabiyon. Kumusta nga ito ang mga RCFM fanatics? Daot nga na sila karon sa mabusog na tiyan. Uban karon na kuya. Ikay pa, Ikay pa, wala pa niya ako. Ikaw ba nakapanihapon o ka? Wala, magpiyo na rin mo yan ko doon. Yung pa na po'y tawag kuya, kung saan yung tubagunin tawag. Kaya, dosi na. Hello, mayong gabi. Hello? Hello? Kinsa ni paligot? Si Mimi, Wait, watching from Cebu. wow! Watching from Cebu. Yes. May gabi ini mo diha, madam. Nagtanaw dahil kasabuang live karon, madam. Always watching from Cebu. Wow! Salamat kayo sa inyo ang kanunayang pagsunod sa tuwang programa diri, madam. Papadayon sa inyo ang mga greetings karon, madam. I wait lang ako ang mga relatives siya sa Mindanao, sila ko family. Kinsa pa gyud, madam? Especially sa akong mga ati sa Davao. Sige, kadalan, salamat. Ay, mga special someone di ay? Nothing na. Nating ganun ba? Ganun nating naman. Kani kita lang ayaw ni ba? Ang saman. Ha? Ay, tawa. Kung saan siya, karaban ko yung tao na tapad karon diri. Ay, lang pa diya. Ah? Tikin pa man ko. Si Kuya Romy. Kaway-kaway sa kapila Kuya Romy. Ako din, maram. Ay! Mari Kamlan sa Tenten. Okay, salamat. Okay, salamat. Salamat kayo sa pagtawag, madam. Sige, bye-bye ko doon. Okay, God bless. Maka to si Ma'am Aimee. Si Ma'am Aimee de la Cruz na nanukan din siya dito sa Cebu. Pagka nindot sa signal. Nindot kayo ang signal ni Tinaw kayo. Tinaw kayo. Kaya siyang suking kalangga diri usab ato ang fanatics na bisan pa man gali siya makadungog kay di man maabot ang ato ang signal dito. Pero pinaagi sa live makita kinya ang mga tuwag diri kanang programa. Monitor rin niya kuya. Kaya karong gabi una din nata maglangan. Medyo nalangan man ta. So bubalak dayon ta. Bubalak dayon ta isa ka balak ato ang mga kalangga karon. Sama sa naandan kuya, atugin mo yung unang bubalak. Oh, ikaw yung muna. Ikaw yung muna yun. No choice mag-ibuan eh. Saan maginig wala mag-ibig kapaingnan na ni. Hindi mo ka bubalak, una-una. Ikaw yung muna. Ako mag-ipag-modest ka lautan. Ikaw yung mayo mo ba? Kaya ako ang minamaw himo ani kuya. Pasayloan na lang pagkudaan ani mga kalangga. Muna ram ni sa ako muna. Kaunan kung doon na mo ikadugang ani, doon na po mo ikaduha, ako na'y bahala. Tara, nindot ni. Nindot kay pasahi ba? Kini akong bala kuya, naguluhan ni og bagbag ug dughang malimbungon. Sa akong pagbangutan, ning madanlog na kalibutan,
nauntan talikdan atong gidanatan. Apan ang adlaw nagdumili pagsahop sa kasadban. Aron unta pagsiat sa kabuntagon gugmata isumpayan. Ang bakbak ko nagpadayon sa pagsalikway mo sa dayon. Apan king kasing-kasing ko nagadugo sa hilom. Kay ikaw paman gipangga gimahal naglaom. Nga ang gugmata ipadayon sa saktong panahon. Aniya mo karon nagbakhok nagpamutan. Kaysa kasi sakit sa samad niining akong dughan. Mga kapakyasan kaparutan nga hilabihan. Nga maoy nihugno ug nitunas sa akong balatian. Ihangad ko na lang kini sa langit ug magpakiluoy. Naunta imong mabati ug ibanwas ang kaluoy. Kay ang kasing-kasing ko nagkamang ug gikapoy. Nga sa gugma nahanaw naputol makaluluoy. Sibathala na lang ang mag-igo nining tanan. Kay wala man ako'y laing kasumbungan siya raman. Sa mga pagsulay o kasakit nga nahiaguman adlaw nga tanan. Kay sibathala man ang atong panungan ug tag-iya niining kalibutan. Salamat kayo, Kuya Tibor. Na Kuan kay ko rin yung wala kay ko doon. Mura mo sa tuig na yung butong gitaging. gigachambahan na ako. Kaya, gigachambahan na ako ba? Kaya kanungog mga gusto kong lulo sa unang panahon nga, magbalak-balak punto siya. Kaya kinibitaw nga batanon pa ta, bata pa ta, wala pa kayo sulod ng atong utok. So, lapad pa kayo o paminsar ang ato ang utok kung batanon pa ta, dali na itong matuhog. Kaya naman na to, gaminag ka na ang maong mga pulong gikan gid sa tao nga atong gimahal. Mao nga to ang mga katigwangan. Bato tayo para ito doon yung veterans mga Nachambar na siya, partner. Dito sa to ang live karong gabi una. Tipuntan mo padayon ngadto sa ikaduhang bala karong gabi una. Ato sang i-shout out si Ma'am Precious Heart. Shout out ni Ma'am Precious Heart. Good PM Sir Ingo. Shout out ninyo diha. Salamat sir. God bless gikan ni Ma'am Torres Chris. Dayon, good evening Sir DJ Kununsoy. Pwede ta greet ni Ma'am Lynn Tako Laktuan Igiya. Og ni Sir Brooke John Igiya. O sa akong duha ka anak Jollibee og Jubert. Masig diya sa Manila. Amping ang tanan. Salamat Sir. DJ, God bless. Dayon, mayong gabi Kununsoy, gikan usab ni Ma'am Ivy de la Cruz. Shout out also to Yarly Grifon, watching right now, and also to Blue Velvet out there in Lamatic. Mayong gabi nila ni Blue Velvet yan. O ni Ada Labiar Sapungan. Pa-shout out ko sa Sapungan family. O God bless sa inyong tanan pa ni. And also to Ai, thank you for watching. And Bami Twala, watching from Bermuda. Bermuda, ang layo naman ito. Good evening, Ingo Dunsoy, watching from Bermuda. And also to Sir Antalan, Katalan, Mark Anthony Katalan, watching live from Zamboanga City. And also to Maminakos sa Monte Piso. Ay, Ingo Dunsoy, ani-anak po inyong suking tipaminaw. Kay dinhi sa inyong programa, kami ninyo nagmahal. Kaya sa inyong mga balak nga masahod sa akong dalungan, mao'y makahupay sa kapoy kong lawas.
maayong gabi sa tanan, labi na sa akong tabad nga pinangga. Request ko kanta nga saad ko. Salamat kay Ma'am Inhaku sa Montequiso. Iya sa may Antipolo. O nga maayong gabi usab ni Ma'am Violeta Calasan. Good evening Inggo. Good evening po din Madam. Salamat kay sa inyo ang pagsunod. O kato ang ato ang first batch of message diri sa ato ang live karong gabi una. Kaya usab sa inyo ang mga mensahe niya. Natin na niya kuya. Ito yung tagal. Mayong gabi Kuya Rune. Great lang po sa akong asawa nga nagkaon o panihapon. Carlo ni diri sa Antipolo. Mayong pagpaginaw niyo diya sa may Antipolo. Di ay tawag diri ka kuya kung sino tubag Oo, ulit tawag. tagal ginahin ko doon. Hello, maayong gabi. Ay, Oh, maayong gabi po ni Mula. Medyo hayag-hayag naman yung signal. Yan, isa ganito ni Palihog. Isa ganito ni Palihog. Nalimot mo kung pangalan na ni. si GR men. GR? Oh, kamara, ya mas may mag-explore atong bala. Unsa ba imong uluhan sa imong bala karon? Wala man. Nawala mo dyan. Halwa. Nawala kinsa sa kahanginan. Balik lang tawag. Nawala ang iyang kuwan. Nawala ang iyang tawag. Limot mo ko siya ang pangalan ko yan. GR to, kamara na may Si namate. GR na ito. Usap sa balak. Ang mayo ng ang minute nga magbabalak niya kita. Atong paabuto ng iyang tawag. Karon nga makapadayon siya ang balak karong gabi una kay sa diha. Tawag mo to siya unya kay nagputol-putol sa balak. Mangita ko sa signal siguro. Dayon karon nindot naman ang signal pero di pa rin siya gawala. Paabuto na lang nato siya. Tawag na lang karong balik. Itawag mo siya balik at uling tumagon din. Hello? Ayong gabi? Oo, tara. Okay. Klaro ka? Sige. Bilis ko sa aming barkada ay iklang pangga o sa akong silingan sa mga utara pamilya agong pagpay kang kokol o kang atunat si biasa orang yang tinggal ingatnya magpapagalan selama pagkakalitan at kaisatunan Dayon mubala ka karon. Diya, kuya. Oo, wala ko na may natin din mo mahal nagmay. O sige, unsa may unuhan ni kong bala? Gawa ka na. Pagkaw lang sa ito lang. Okay. Dili naman malagsama ipanang kumatasan. Yani may kabot at pinahan. Apan ako dili maugman. Sumara sa akong tamasan. Tugutin ako dito kung ipinga itulog sa pagdahon. Handod sa abdon sa maon santos. Ang inyo na abunod o katahuran. Unang pagyot mo, abathal ganan, kalindot sa gayon,
ipula nato. Balak at puluhan kawasan na. Ilalagay ang nabinahandong sa dugat at mas lungkot. Ang naman ang mga buknot ang nagbaka, mga lupa, kay nagduwi man tao umigitik. Dili papa ikaw yan sa pagbati at hirapihan. Nagdut na maipawit ang lagi o patong bantilis at sa lamang at nagaktak sa unan bantitan. Ikaw sa kaa at tao lamang. Samtang ang sakit ata sa kagabig padulong. Ikaw ang panunay hinahandog. O sa akong paglakaw, lahat ako sa kalangitan, o di pang ikaw sa bitod at lakaw. O sa ang buhaton na sa hindi ikaw ako maakot. O ba't ihangad akan dimo imong kasuhan. Itigani ng kasing-kasing nga walay sama diri katakot iya mahigod. Kung ako pinipilikot, dalon ikaw sa salag sa Panginoon. Ug siyang nagulabog ang agila nga dalan at taon ug ang maktod sa kahangguran. Buhaton o ang tanan sa akong gihalaran. Bisan ang pagkataon ako sa mga aron puuon upatong mga maklat na bitoon o ipindan atong puok maklat aron ihalat sa imong galamhan. Sa akong ika sa hilpit akong mga bilig o puno o ang sinumbalhito sa talatan o tanggitang kahumol o maoy akong oon habol unta ha ang magadod ko. Ang salamat Tungkol Lendoy. Pagka-anindot kayo sa iya ang balak na niya. Pagkabalak niya siya yung puli-puli. Salamat kayo sa iyo ang balak niya. Salamat kay Jay. Upay nga po na lang yung tanan niya. Jay, ari ka mara. Na putol po na niya ang tawag ko. Sakto-sakto po nga. Ay po siya mo balak-balak. Pagkabalak mo yung siya ko doon. Nindot yun kayo ni siya mo balak. Ato ni siyang imbitahon. Oo, ato na nga. Ato ni siyang imbitahon nga muanhigin siya diri sa tuang naikutangan. Oo. Para ato ni siyang may mamat. Oo, yun. Dayon mas maayos yung hapito dito ba? Kasama na ito kahapon, pero kahapon na makakita si Ate po yung lagi, pero rin na pag-lubsong na po, wala kami nagpo. Wala mo nang kakita kanya. Doon kaya kasi na ito niya makakita siya. So salamat kayo ni GR. GR. Ang iyaang maanindot kayo nga balak nga ibalangan ka nato dire karong gabi una. Daghan kayong naminaw, daghan kayo na in love sa maong balak. Balak na gigagyo sa pinapungkayan. Gikan pinapungkayan bahin diya sa may lamatik. Lamatik na ba na ilaan diha? Oo, lamatik. Lamatik na atuan nga mga kalangga diha. Wala gilaing gipaminaw. Dili numero 1 na kita na nagbuto-buto, nagpiti-piti sa kaninan ang RCFM, ang 89.9 RCFM. Dili tabasa ta sa mga mensahe diri. Maayong gabi, great ko sa akong asawa nga si Carissa Lacyo nga nagluto og sunan. Charlo
ni diri sa Barangay Antipolo. Salamat po. Oy, maayong gabiin niyo diya. Maayong gabiin ninyong duha. Greet lang ko sa akong lula, sa akong asawa nga si Cherisa Lacchio ug sa akong baby girl Charlo ni diri sa Antipolo. Okay, mayong gabi ninyong duha diha Intuduns o Kuya Rumi. Greet lang ko diha sa Lamatik, gabi na sa akong mga anak, akong papa o sa Ricamara family o Carion family from Lorraine, si Lorena. Mayong gabi, may pagpaminaw niyo diha. Mayong gabi ko Dons. Greet ko sa akong mga kapamilya diha sa Talisay, Aguiar family o Rumarati family o sa akong mga sakop tree sa lagdap nga naminaw sa inyong programa karon, Kuya Dons. Mayong gabi di ay kaninyong tanan diha. Kuya Dons, greetings from Lady Yahoo from Dapdap. Si Lady Yahoo. Great sad ko di ay sa akong bana nga si Rinaldo nga maupay pagpanihapon niya. Maupay pagpanihapon nga sige ba natin na diha? Natin ang asamtang nagkaon-kaon nga po diri sa tuwa nga mga pasiyaw o balak sa gugma. Good evening, Intuduns. Unsa ang imong live karon? Please from Santan Boy. Ang ato ang live karon Santan Boy. Naka-live ta sa ako ang Facebook page. Ang Inko Dunsoy Facebook page. Pangitahanan yung mga langga. Inko Dunsoy as in I-N-G-K-O dayon D-O-N-S-O-Y Inko Dunsoy. Pangitahan nyo sa Facebook mga langga. Ay gabi ni Santan Boy karon. Ang natuang guwapong amigo. Good evening Sir Dunsoy. Greet lang ko ni Nova kagandahan uban sa iyang pamilya. Mark Jason uban sa iyang pamilya. O request ko balak ikaw Sir Dunsoy, ako pabalakon. Salamat Sir Dunsoy from P. Kagandahan. Sige. Kabalak naman ko ganiha. Bos mo di ka na ito. Bos mo di ka bala. Bos mo balak. Kasi bilang magkita tagbala karon. Magkita tagbala karon na kuya. Kay para atong ilingaw nila. Kayon padayon diha kuya sa imong mga mensahe sa kuya. Mayong gabi, Kuya Rumi. Greet lang ko sa ako papa sa Lamatik. Na si Bibi Turtal from Wild Dragon. O may gabi yung Wild Dragon. Si Wild Dragon, always na si Wild Dragon. Always nagapaminaw sa ato ang mga programa. Ano na ilang ka naman. Ayun na, mayong pagpaminaw usap ni Nanay Rosa o ni Ate R. Ate R, mayong gabi mo ni Ate R. Sinuha ang mga kaubanan usap ni Ahurot. Roto na lang nato para wala mahay. May gabihin niyo niya o belated happy birthday. Nagsahulog siya siyang ika 18 to? 18 ba? Ika 18 ba ka ito niya gabi? Ayang gabihin na lang yun niya. Si Tatay Usap, Tatay Primitivo Algan, si Tatay Rudin. Sa itong mga kalangga niya sa may pasanan. Sila ni Buy Sagop, ni Buy Wakwak. Sa hurot-hurot na lang niya, nato maisa-isa mga langga. Pero kung mutiks na sila na ako dali, maisa-isa ginato na. Ngayon si Nanay Limpa Usap, o si Tatay Praxilis Ritala, tay tawag sa ning oy, nawala man. Gibiyaan mo ko si Ire. Tawag lang usap, Tawag lang usap, langga. Tawag lang usap kay ato ang wag mo na ito nabantayan. Ngayon mayong gabi ipod sa ato ang mga nanay o mga tatay sa tagsa-tagsa nila kapanimalay karon nga nagpaabot po sila sa mga magbabalak sa kahanginan. Ato silang awhagon kuya sa makausap awhagon na mo ang tanan adunay mga ginagmay usab na mga karibalo sa balak kay kami dire ako ang kauban wala magigmingon nga kuan ani kasi natian karon pa magigmian mo lang ipaninggamutan nga pukaon ang mga nagkatulog ng mga tagahapon ba para alam paghatag sa paglingawalan ng inyong mga talaga. Dahil sa samtang nagpaabot sa mga tawa ato sa ipalaptik ng mga mensahe diri sa tuang live. Ani ka ni Ma'am Maris
Maris Pila Kalasang. Good evening sa tanan. Shout out ni mo madam. Thank you for watching. And also to Wild Blue Velvet. Good eves Ingudons o Kuya Rumi. Shout out ko nilang Aming Ferrarin, Liling Ferrarin, Auntie Bibi o ni Baliling Ricamara. Ika ni Blue Velvet. And also to Wild Dragon. Mayong gabi Ingudons. Thank you for watching bro. And also to EG Gitila Sakal. Maayong gabi Ingudons. Pasigaw naman diri sa barangay Antipulo. Shout out to all of you. Shout out ninyong tanan niya. Ito ang mga amigo sa may Antipulo. Uli lugar ni Monkey Boy. Uli lugar niya ni Tio Badok. Ang kaubanan usab sa buhat na si Tio Badok nga berting pagkasiawa gini Kuya Rumi. Oo, Badok. Badok na nag-inusara na wala giyoy ni sa pupo sa iya ang mga dughan. Dami sabok. Perhapit na naman ay forever. Hapit na na forever na sa kuya. Perhapit na naman. Ano ka muna yun daw? Hapit ang sa no. Di ba no? Natawa siya Tito Imas pa. Ang atong oras mga langga ni abanti na sa pagkalas 8:04 niya kay ganiha mga langga. Before mi ni sakay dire sa among lingkuranan nang wait gini si ang partner si Kuya Rumi. Kay mubalak no siya. Unya kay dili lang yun siya mubalak mga langga, dili lang kay siya. Naa siya kauban. Naa siya kauban sa iyang balak karong gabi una nga ihang itunol na to mga langga. At itong tawon nung iyang kauban. Nasa na tong kauban ni Kuya Rumi. Dansi ko ani mo Kuya Rumi kay nagdala mag-pack up. Meritahan mo na yung dalawa kauban kay Iman. Maplatan ay dapat ito. Naman po nga pero simpa ko kalitan. Mo ni nakagansi na akong karong gabi una ang galangga. Ay nasa back up. Di may ka magansi ko doon. Kasi sa gula kay balon. Bisa kasa ka makita makapunit mo. Bisa kasa mo padulong mga punit. Unsa mo na basura kay puniton lang sa nasa. Di ba lagi na siyang kagwapo yun. Dili kay kaduha ko ni Tatay GC. Pinawas na Tatay GC, maayong gabi. May gabi na siya Lipras, makabayo ko. Si Nanay Usap. Dali sa taas sa kuan sa tuang mensahe. Good Ingudons, good evening. Magbabalak lang ko kang Ruel Impinado kamasog sa iyang bidalanggang asawa Maris Tila Kalasang kamasog ug sa ilang mga anak John Paul, Arian, Mariel, Gian, Michael Bibisit ug kang Dominica Solon Impinado kamasog Star kamasog si Berina Impinado kamasog sa may Linapo. It's me, Commander Quick sa Panunong Purok Bato. Maayong gabi ni Quick kung sa iya usab ng mga silingan diha na naminaw usab sila karon. O si Nanay usab nay, maayong gabi ni mo diha nay. Nakapanihapon na siguro ni sila karon diha. Kumusta na lang ninyong tanan diha? Ngayon, maayong gabi usab ni Ma'am Chak, si Ma'am Mitch, out there in Sakayanon, o si Ma'am Joey. Maayong gabi niyo diya sa mga kalangga sa may Sakayanon. Usab ni Ma'am Sheila, dari sa may Silangon, nila ni Gail. Maayong gabi niyo diya. Usab ni Double D, si Double D karon. Kumusta ato ang amigo diya sa Ubos nga Bahin? Kumusta naman ang imuang kalagayan dyan bro? Gibuti-buti na o gihanga. Kaya punta pa talag sa bakay para bugong sa edad, padugang sa kinabuhi, o pabatanon sa panagway, ibanan sa paggamit sa hard herb, mamaya with milk and skin whitening soap. Mubalik yung pagkabatanon ng duang mga tinaguan ng mga panagway. Okay mga langga, hindi na ta maglangan-langan kay nanguhit.
Sige, panguhin niya. Balikan na ko yung mga Boros. Nagpanikad na po na imo ang partner. Kaya murang na ano yung crazy man. Kani ang mga langga, kani ako ang partner bagay siya na ikulos na agad may gihimo nga kanana ang hatag lingaw ato ang mga kalangga karon. Kanya karon na first time din nato mabati siguro ni si Ate Toy Mats na mabati gyud diri sa kahanginan. Mubalak. Oh, excited kayo ko nga maminaw ang ilaang balak karon mga langga. Mo ni balak nga sa to'y kuha na title sa inyo ang balak nga gitagig ka ganihan ko yaro ni. Sa to'y title ta sila ang balak ang ito nga kuha na rin. Kapos kong gugma. Kamus kong gugma. Kaya kining balaka mga langga kaya kung manigilantaw gani ha. Tubag-tubag ni siya. First time ni siya nga mahitabo nga ako ang nadunggan sa programa sa radyo. First time pala gining himuon diri sa RCFM. Kining tubag-tubag nga balak. Ako din ko yung pagtagig yun ko dos na para po duga ang hatag lingaw sa alang sa naminaw ko rin dos. Dahil alam po nga ma-challenge po. Ma-challenge po Oo. mga tigpaminaw po nga mapadangat po silang mga balak. Dalaw nila mga asawa, mga uyab. Sana all na uyab. Sana all na uyab. Ako yan. Saan na lang itong mga ulit ko yan. Mag-inasaran na lang. Takot ko ka Okay, di na nato langan-langanon. May gabi ini mo diya, Titoy Mats. Maayong gabi po diha ko doon. Asa mo tong mic? Nadara day. May gabi ini mo diya, Titoy Mats. Maayong gabi po diha ko doon. Kamusta man ang imong kagabi on doon te? Okay ra. Okay, right. Padung gamay sa mic. Wa kanina kalimahin nga medyo ano. Wala nang masawa na nakasidisol capsule. Nakasidisol capsule dahil ni. Murag medyo di kuanan da koy kuratan kay karon pa man ko ani kuan gud. Nakuratan. Aron dili ka makuratan na dito'y Mats. Kuratan na sa ko. Kay siyempre kita man ta karon sa live. Unhan na kana kong pangutana kay kato ang mga kalangga. Pangutana ginagpila na imong pangilaron. Ay lang tugas tinuod. Pila na gipangilaron ani. By 5. May 5. Beijing ko profundo na tayo. Binuang ini kaya may 5 na ipundo ang 30. O parehar po na singon na kuya Rumi nga 25 ko yung edad 25 plus. Ang plus po 30 po. Balihon ba? Balihon. Dayon ani sir ka mo bala karon na Ate Toy kay namo po si Kuya Koy dire imo ang partner atangan ka ko sa imo ang higayon para makapadangan po kasi mo mga mensahe da sa imo ang tagsatag sa mga minahal way lapot ni akong tapat. Mobreak lang ko sa tanan nga naminaw, ilabi na gyud sa Lamatik. Sila si Bansky, Magdal, si Blue Velvet, Pare Bibi Total, si Mr. J, si Ate Isay, si Kulot, ug tanan diha nga naminaw labi na gyud sa Plasanan pod, silang Manay Arms, si Boy Sagog, Boy Wakwak, si Merla, Wa pala manananggal dito. na may wakwak na ako kagod. Atong ang iyo na basig na manananggal. O sa Santo Niño, sila si Berning, si Jasper, silang mga Kabalpin family. Ako man ang mga kuan diha, mga igaagaw na ko ayaan na diha. Kuyo. Dayon sa Talisay, sa Puro Maasin si Kuan, silang Exorcito, si Manang Bibi. Dayon si Black Mamba, si Wild Dragon. O sa Pulo, si Manoy Carrio o si Linsky. O sa tanan na lang naminaw, kay daghan na kaayo. Okay, dili na nato langayon mga langga. Kay nagapanikan na gining kuang part nito. Sige na ba? Sige na ba? Sige na ba? Sige na ba kayo mahuman ning mo ang sakon. Okay, kining ilaang balak nga tubag-tubag karong gabi una mga langga ato nang paminawon.
sa dili ko pasugdan ang balak nga among pag-asawan. Tugod ako magpangayo og katapuran. Maayong gabi kanatong tanan. Labi na gyud sa mga tigpaminaw, tibo katawhan ning atong dakbayan. Kini nga mong balak, gitagit gikan sa pinakapungkayang bahin sa Lamatik. Nga maoy mugitik sa inyong mga kasing-kasing nga nagpitik-pitik. Kini nga mong balak naguluhan kabus kong lukan. Dahil to'y mas, pagkaanindot mong sudpumon, ning mabugnaong kagabihon. Matamis mong mga pahiyom, gusto ko nang maangkon, kaysa kabus kong dughan, ikaw man ang giambahan. Buot kuntang ablihan, king akong mga dughan. Aron dawaton ang gugma mong nag-ambahan. Apan, ako nagduha-duha man, kaysa laing binuhat, ikaw gihuktan pa man. Ayaw kamalakanin akong gugma. Kay walay laing gipitik ning kasing-kasing, ikaw ra. Maglunok magbagyo, gugma ko way makabara. Kaysa dughan ko, ikaw man ang reyna. Pagkatamis sa imong mga pulong, nga sa dughan ko imong gitisok ug gilubong. Way lipod-lipod, way pagkapalong, sama sa sudan nato nga dabong. Ang gugma ko, dili sama sa sudan, mapanos pagkaugma. Dili usab kini sama sa ginamos ug una. Kayang gugma ko tinuod ug timos pagkagama. Ikaw ray pagkapanggaon hangtod sa atong ugma. Pagkanindot gyud sa imong atik-atik, nga sa dughan ko milukso ug milaptip. Magbantay lang ka, ilig-ulit nato unya sa Lamatik. Kay maluy-luy gyud ng imong gugmang atik-atik. Ulaw-ulaw. Salamat. Nindot gid kayo ang ilang balak. Pagpagiyuhan mo siguro pareho niya. Ang murag kadaghanan gid siguro kaniyo niya. Kaya ba, murag makadaghanan gid kaniyo niya. Makadaghanan pa ako, pati ko ito yung inon maluy-luy. Maluy-luy. Sa to maluy-luy. Maluy-luy ang gugmang ating-ating. Ninduta kay sa inyo ang balak karon nga kuan kanini ang tubag-tubag. Hinaotan na naapay musunod ani ba? Dili ni mao ang sinugdanan ug katapusan. Dili do na pay mga umaabot pa nga mga balak nga manindot nga sama ni adto. Ato ning hangyoon mga langga nga do na pay musunod gid ato. Nindot kayo basta ingnato di ay nga pagkagama. Kining balak nga tubag-tubag. Puro ba ka na nang uyab? Sa sunod guro ani kuya murag nato mag-away ba? Mag-away nga. Unya ra kuno ka. Gusto unya ra ka ini ulit nato sa Lamatik. Kay kanang imo muloy-loy gyud na imong gugmang atik-atik ka. Sigurado gina, sigurado. Loy-loy niya ko iman, loy-loy niya. Bantay niya, bantay mga iyas ka. Pwede ko nanay, ninood naman gini ba? Adiyo, provide ko doon. Joke ha? Pwede maulaw-ulaw. Tuwa na, ninood. Okay, salamat kayo Ate Toy Mats. Ug sa ako ang partner karon nga ilang yung ipangandaman. Ilang balak karon nga gabi una. Ya, atong
auhagon ato ang mga kaubanas buhat niya basig doon na po sila yung mga tagig nga balak. Pinigit sa ato ang pinalanggang station manager nga mahiligong usab sa balak. Pinaangi sa atong station manager sa naimugso po ning ato ang amuang bagong programa para masiyaw og balak sa gugma. Nga pagbuto na to si Juan, ang pinalanggang station manager. Maayong gabi ni Ma'am Rhea Ashlyn Love, ang mga RCFM fanatics nga mga OFW. Gitawag na to og mga Puyaters Group. Pinagin karon nga panahon na puyat na puyat gina sila malangga kay ining Ramadan. Isaulong sa ato ang mga brother and sisters nga mga Muslim. Busy kayo sa mga bisita. Ito ang mga OFW karon. Nang ato ni silang pagkapanggaan sa. Mayong gabi ko doon. Great lang ko ni Mitch ni Ate Jovi sa Purok sa Kayanon. O diri sa panunong sa among silingan nga ALW. Kay na kumagits aniya ang mensahe diri. Salamat kayo Well Dragon sa imo ang pagsunod diha. Ang atong oras magalangga ni abante ni sa pagkalas 8:18 sa kagabion. Wala pa yung mga mensahe ni Kuya. Wala may nasaan dire. Kaya diri sa kuha daghan ng nasaan dire mo nang hinayon na to ni siya pagbasa. Good evening, sir. Enjoy greet lang ko sa akong tatay Orsinio Kagandahan diya sa Purok Santan, Napukaw, ug sa tanang akong igsuon Lindo, Argo, Marcela, og Lismis. I love you all sa akong pamilya, Sir Dunzoy. Balak pag-usab kay aron na mabungkag kining akong nahikatulog nga pagbati. Salamat sa kanunay from Fi Kagandahan. Naminaw sa kanunay sa inyong manindot nga balak. Salamat kayo, madam, sa imo ang makapapukaw, makapabukad sa atay. Bukan po itong atay, kuya. Yung mga atay na kuya, wala pa. Kalina rin bukal ng Godos. Kanya, kasi nag-inom ka kuhan niya. Kaya Makapabukad sa dire po sa request na ko, Inko, si Manoy Camlon o si Chay Chay sunod magbalak. Gihagit sa taga sa Kayanon ni Ay. Mayong gabi ni Ma'am Chay Chay diya sa may San Pedro, ni Tatay Tito Abersaldo, Ana Silda diha, gusto mong tanan diha, mga amigo, mga amiga diha. Ang ako ang extended family diha, Abersaldo family. Ako ang bro, Cristito Junior, si Ma'am Nelia, si Chris Daniel. Kasat ang bili ni Ma'am Chay Chay, hindi na gamay, ang pinalanda ni Noy Gans. Wala rin, gihagit sila rin sa taga-sakit sa Kayanon nga. Request lagi ko no sila, kuya, nga request na ko Inko, si Manoy Camlon ug si Chay Chay sunod mong balak. Ato na ako sa kanila tao sa Chay. Pahimuon na to na silang balak na silang duwabon magtubang-tubang kaya nindot ko kayo yung paminawon. Nindot ko kayo paminawon nga magtubang-tubang. Karon pa na ako nakuan. Karon pa na hitabo gyud. Karon pa na hitabo pa. Karon pa na ako nabatian. Pas ko ta kabalo sa uban ani na napoy nahimo ani pero first time na ko nga kuan diri sa RCFM na naagyo tubag-tubag ka bala. Minaw ta kay Godos nga masusunod po. Naganda na mo sa kabahay pareha ato. Masin ay na sa sunod na hanap po. Mayong gabi Inko doon so kauban di mo sa bukat sa tanan nga bisita diha. Great lang po ko sa tanang tagapasanan, One Family, Andal Family, Mayo Family, Grarin Family, Jacinto Family, o sa ramatik nga akong papa nga si Tata Bibi, o si Black Mamba, akong sito diya sa Basin, o diri sa Banunom, si Commander Pipit from Wild Dragon, salamat Ingronons, tawag kong tapo Ingronons, wala man good ko yung monitor, sa akong simper ako naminaw from Wild Dragon, naputol ang akong chat Ingron, wala ang connection, great lang to sa diri sa
among silingan sa panunong nga always jud sila naminaw from Wild Dragon. Okay, salamat kay nimo Wild Dragon. Nagsalig lagi din taon ni sila cellphone mga langga. Kay wala ni mga radyo. Maunang nagpasalamat ra punta na doon na tayo internet, doon na tayo live nga ginahimo kay atong mga kalangga nga gusto mo maminaw, makaminaw ra gid sila pinaagi sa live. Kay katong mga mga radyo diha cellphone na lang sila sa atuan na lang nga Facebook page nga live sila maglantaw. Pasalamat ra punta nga ano na tay load nga mahimo na to nga i-live na to ang mga programa diri. Mayong gabi mo greet lang ko diri sa mga tagapasanan nilang Lula Burning, Jasper ug ni Daguhoy nga namisita pa ug sa tanan nga naminaw karon. Salamat ika ni 705. Okay, abante kuya. Hindi Kuya Romy, sunod mo balak ni Manoy Counts o ni Chay Chay, Kuya Romy, si Ma'am Ims o Inko Pod mo sunod o balak. Salamat. Panay ipakawag na kayo? Mamamon Brenta. Panay ipakawag. Mamamon Brenta. Di na lang ko ito paniyon si Ma'am Ims direct. Maato siya nga. Ikaw doon, pasakyan na punta. Pasakyan na punta kay mukuyog na pupunin mo dito sa RCFM kay himingaw ko nito. Hindi na ako nga. Wala ko yung gasolina. Maglapak kilay naman ko. Pero dilit ito ka balak. Mamamon punta. Ano nila? Joke. Naga. Mayong gabi diyan ninyo ikudunsoy gikan ni Jubilin Ruales na naglantaw sa atuang live karon. Thank you mga kalangga diya. So paki-share sa atuang live di ay karon mga langga. I-share ninyo ang atuang live para maabot din sa asa. Bahalag na magkadasmag-dasmag ni. Asa naman itong ato ang mga magbabalang niya sa gawas. Ito nang awamon nga musulod diri kay aron na sugdan dahil nato ang ikatulong balak ba? Balik ko lang si Bukaka, si balak ko si Kuya Shadow na masusunod. Ikaw pa dahil nga balak kay ang balak ni kuan dahil ganyan Kuya GR. May gabi ni Boss Shadow na dahil sa gawas basta naka-prepare ni siya ang balak diha. Saan si Tio Badok, mawas ko balak mo Tio Badok. Andam pa na o di ba ka ditago to si kuan Tio Badok. Itago ko to. Ano siguro to pabalak. Gikan usab ni John Rex A. Ritada. Good evening, Ingolons. Pa-shout out lang ko sa akong nanay Filipa. Naninaw sa inyong balak na lingaw jud kaayo siya. Ug sa akong tatay Praxidis Food ug sa tanan na lang Ritada family. Salamat. Maayong gabi inyo diha tay. Ni nanay usab. Always kita sila nga naminaw diha. Dayon kana bitaw manhap ug media Kuya Romy. Kuya magbuka dito Kuya Romy ang store. Grabe nga sa ilang pagpangga ginato ba. Ay, mga biyahe yan. Kung saan pagpangga o pagdagman. Nastumatunga. Pagpangga o pagdagman kay murag yung mabuto atong dias ka. Salamat kay ni tanan diha mga Ritada family. Diya sa may Burgos. Pagkirisan sa may Puok Rizal. Si Madam sa may Langgam. Si Madam LB. Diya, always po na si Madam LB diya. Si Madam RC Uyos usab, minaw toron. Piti-piti din ato ang mga mensahe diri. Nga ato ang oras niya balti na mas pag-alas 8:26 kuya. Sa may mayong buhato na to ani karon magdagpianan lang tag duha. Sa maabot patanin ko. Pabalakon man ko ganingon man to si Ma'am Faye kaganda na pabalakon na pugo. Makikilanin. Bakit hindi ko ani ko turo na po? Kita sa maabot pa sa mga mensahe ko. Ay, mubalak ko ani kuya kining ipahinungod na ko sa mga OFW. Oo, kanayo. Ipahinungod na to sa mga OFW kay kining ato mga OFW nga naglantaw karon aron usab nga makuha ni sila kanang mabuhi ang ilang dugo ba. Kaya gawas nga mabuhi ilang dugo, hindi na sila ganahan lantaw sa live kaya masakitan man. Joke lang ang mga langga. Ato ning balangka ning ato ang mga OFW karon nga gabi una kuya.
among pagpalibalad ning halayong dapit. Kami nga o kahidlaw sa atong dapit. Mga minahal sa kinabuhi ipagbilin, aron lang matagan sa mahayag na kabilin. Adlaw gabi among giantos, magkaon lang taon mintag sa katubos. Napay among amo na limahong ahos, kay talag sa raman gyud ni siya magilagos. Pagkapait gayud ning among kahintang, naputos na gyud sa daghanang mga utang. Tapos sa bulan way madawat, kay sa listahan puno nagsuwat. Wa na gyud intawon misaktong pahuway, tungod sa kadaghang buluhaton sa panimalay. Di apay bungoton sige ug laway, kung makit-an niya hapsay kong panagway. Hahay, pagkalaay, sa cellphone lang yun ko nalipay, kay sa trabaho dili man makapalagaylay, kay daghan man kaayong nagbantay. Dunay mga panahon kami nagmasulubon, sa kamingaw sa pamilya among naangkon. Mga kainit o kahidlaw among giantos, magmantinil na lang sa ugnan igakos. O katuwang panak para sa mga OFW. Maayo may balay. Shout out sa ato ang mga OFW nga naglantaw sa ato ang live karon. Kay naunta nga sa ato ang hamubog nga gitagig nga balag nga langga. Mapabati sa inyo ang amo ang mga pasalamat na sa kanunay ato ang mga hero, ang mga hero nga na OFW nga nasgawas mga langga. Naghatag usab og dugang ekonomiya sa bansa. Kahit sa imong mga mensahe niya, kuya? Nag-request na gini si Badok kani Kuya Rumi, pwede mabalako na po si Tio Badok. It's me, Aileen diri sa Plazanan, anak ni Boy Wakwak na. Sao na ni Badok? Sabi Tio Badok. Request ka ni Aileen. Kung sa'yo request, Kuya Rumi, nga mabisita ta dito o mamalay? Pabalako sa Pabalako. Pabalako sa kuno. Pabalako na kuno ka, Tio Badok? Pabalako sa kuno Aileen. Anak ni Boy Wakwak sa Plazanan. Pabalako o pakuan sa to? Pabalako sa kuno ay kuno siya pa palayon. Gihagit ay gihana. Ana. Gihagit ang mga dughang nga samaran nga sa panahon karon kinahanglan pabalakon sa Tio Badok. Basin day karon Tio Badok ka ng imong Dugmang kitaguan. oh, basin karon matapakan. Matapakan. Nisinyas Ma'am Aileen nga nisinyas si Tio Badok kasunod Bernes na kuno siya. Kay magtawid. Magpaganda kamo duha Tio Badok. Sila ba yung mamailin mo yung balak? Sunod ni ikaw nun ni Chay. Oo, sunod niya siya. Yung katulog, ako ba yung una ni mamilis mo? Tanawa ko among ko kunin mo. Ayaw taga mo. Ilaagi ning sala kini ni ito imat ni Goan. Kuya sugdan mo sila ning tubag-tubag nga balag mga pasiaw. Among natantanan ani. Dama-dama na diha Tio Badok ni Ma'am Aileen dito sa Plazanan. Masahog sa nato ning mga pipila ka mga mensahe dire sa ato ang live karon. Wow, nice. Good evening, Sir Includonsoy. Karon pa ko kabalik lantaw sa imong programa. Ikan ni Ma'am Lilia Malon Gilbert nga naglantaw karon sa ato ang live. Shout out nimo, Madam. Ug sa ato ang mga kalanggan nga naglantaw sa live, paki-share sa ato ang live. I-share nato mga kalanggan, i-share nato. Hangat mo sa buwan balak nga atong balak sa mga OFW. Ihangat ito ko yan. At least nang lingaw ra po to siya nang lingaw.
makalingaw bitaw niya itong panagway nga bisan pag wa tani balak lingaw nga tanaw na itong panagway. Bisan pa pa kanang bisan pag dilita mo balak malingaw sila magladar itong panagway. Ako na rin pasanta ni mga lingkod. Pag mali ato kanang ang maigo, muna kita maigo. Ano yung mga langga, pagkatawa po ta panalagsa ba? Kanini amang kong pagkatawa, usasan ni siya sa makapauli sa atuang mga gipangbati niya sa kalawasan. Kaya kaning pagkatawa mga langga, exercise ni siya. Gawas sa exercise, mo pagawas ni siya og positive poison sa atuang lawas. Kaya kini kung magulaan ta, permitang nagmukot, permitang nag-uol, nga nagnauna sa atuang utang, atuan na, atong silingan dito, nagpanikad na, kaya walang patakabayan. Kanahan kahit ang mga problema kaya tubag sa kinabuhi, kung na siya nga hunahunahon, create na siya og mga bad poison sa atuang kaugalingon. Mao dayon na nga hindi na kaganahan mo kaon, hindi kay ka ganahan matulog. Mao nang ang imong immune system budaw gid na siya. Mao nang kinahanglan ginato ang mukatawa ta bisan pa man sa atuang mga problema nga atubang karon. Importante kay ang pagkatawa. Banat dia sa imong mga mensahe kuya. Kuani, Tingin sa utang. mula ang rago pohon diha Kuya Rome, from Wild Dragon. Mula ang rago si Wild Dragon dito. Anang mula ang si Wild Dragon diri ako gyud na matigdan nga wala gid siya kauban. Atong hagitong si Wild Dragon nga na siya kauban. Oh, yun. Kami na kananaabang kuan. Pero ako ang wala ni duda na kuan ni kuya. Basig na ni gipaabot nga OFW ba. Kasi naman ang ganun kay kadugay na naman rin. Wala kong kamantay na ikoy-kuyo. Wala gid siya kuyog diri. Kasi gawas-gawas siguro Basig na. na gawas gihulan. Dili pa ka ni si Ma'am di na lang natin mention. Di na lang mention ba. Palingaw ko lantaw og paminaw ni Ma'am Lilia. Salamat kayo, Madam. Alang sa inyo ang mga mensahe mga langga, alang sa inyo ang tawag karong gabi una, samtang ano na pa tay oras nga nahibilin. Diri sa ako ang cellphone number sa 0910-7933-534. Musbon 0930-7933-534 o sa cellphone number sa akong partner karong gabi una Sa 0930-626-0358. Usbon ko mga kalangga. 0930-626-0358. Okay, pagkarangga mo kato ang mga cellphone number na angay ninyong tawagan o tiksan. Ako ang paghahulaton samtang ano na pakitay mga pipila ka mga gutlo. Inatong pagpanagubad karong gabi una sa mga pasiaw o balak sa gumba. Balak ganiha kuya. Una man tay balak para sa mga nato mga millennials. Una po tay mga balak ganiha na tubag-tubag. So, nindot po kay paminawon kung tubag-tubag. Dahil una po tay pinakanindot nga balak ganiha nga gihatag ni Kuya GR. Kuya GR. Sa may Damate. Maunang na-challenge po ko, ginaw ko sa maong mga balak. Tumatag po ko balak para sa mga tigulang. Para kumplito. Para kumplito, karong gabi una. Parang kumplito na karong gabi una. Ay gani kay nakarinig po ko mga balak sa tigulang. Ay, always ready. Sa ako man ako ni magtinig ko lang kung ano yung balak. Pwede ko na. Magtinig ko lang kung ano. Pili ato na lang pasudlon dito ato si lolo dito sa tigulang. Para ato ang pabalakon diri. Tatay ni Kusgan.
Tatay ni may kusga na lang ba itong pala ko. Ikarasab ni Stephen, pa-shout out doon ni Lula Aurea Kalasang diri sa Nakaan. Oy, Lula Aurea. Nabina na si Lula Aurea diha. Mayong gabi ni mula. Kumusta ang kagabi o ni mo diha? Lahat po diri ka. Naramday ka diha sa may Nakaan. Lahat po diri kay para makabalak po ka diri lang. Para ma-share po na mo ang mga tinaguang balak diha ba. Kapangit ko tao niyo inkulon sa ingare. Mga niya ito ang mga balak diri kay adlaw ra ba ipangutkot niya ang ulo kay maghimo tag balak. Kaya maghimo bitaw nag balak ko yan saba kay nimo dool. Dili ka makakonsentrate. Kinahanglan yun nga ikaw ay sa? Kinahanglan yung matago ako magbala ko. Atot mo siya. Mato sa siya. Lain kayo na muna na yung partner dire katawa rin sa mga langga pag yung siya. Hindi kayo naaana ng siya. Angay man ang katawaan ba? Sunod na natutuwa itong lulod. Wala pa man yung... Lo, sunod na rin lo. Sama to itong mga kabanas sa buhat ya. Siguro ito sila nakarili. May gabi ya ingranday. May gabi ingranday kauban ko na imong tapad ya. Bakit na palibak na si Lolo? Gusto man mo ang kagabihin na to? Pansa sila dia. Tingnan ko, kumusta yung kagabihin? Abe ba na ko sila dia. Abi na ko kanang imo ang tapad ya. Padan ko dito puti-puti na mo pwede ko riyan ako. Ay sabi mo dia brand. Ay, kung bagay yung yang sitting yan, Diyos ko mong bitaon ko. Oo, siya po dahil nga pa rin. Ano mo dahil daan yung tibok. Nagkakuan mo dahil daan. Para po si Daniel ako ha. Ako mo sa mga sitinda. Pero kasi nga ko ang tuhod. Medyo tuhod. Kasi di akong tuhod. Pero meron ka. Hindi akong tuhod. Pero ligo na. Ligo na rin kayo kagtawag kayo. Grabe ni si Lolo mga langga. Ikon mo ba rin kahon ni si Lolo? Kung sa may imong sekreto lang, nanong ligo pa mga kagtawag? Doon ang magukuha ng inyong balenscope. Kaya kinis si Pado, kung si Kamlon o si Kuroy, pas-pas magkainis silang makadeliver. Teksan na ito ang kuwang anak, teksan ko ang anak, automatic na abot sila sa balay. O nga paggamit ako sa produkto, sigurado. Bakit? Naggamit din ka sa buwang produkto? Hindi akong tapad rin lo, may gamit sa produkto. Yaw-yaw na siya, yaw na gamit produkto. Pagmira yan, ihaplas yan. Ang akong wikang, bitin ko ito. Kahit, oo, ba yan pinay-lay? Tuhod ay mo nilay-lay mo na partner. Ka, sabi nga, tuhod mo rin ang imuang kuhan diha. Kaya karong gabi una lo, atagan ka na mong higayon lo, nga mubala ka karong gabi una lo. Kaya nakarili na kasi kuhan balak diha lo. Nakarinig ako kaya nakasukpay para sa kuhaan ko ano. Nakasukpay yung mga alat. Ikulunsoy lo, ikulunsoy. Ibulan sa jay. Nakasukpay dito sa kuhaan asarabat akong antiyos. Wala ko na po antiyos. Pero di man Diyos na yung gawin lo, imo man akong soy. Soy mo na mo. Okay lang, kung saan, mubala ka lo, mangulit taan eh. Mubalak ko nito. Ayaw ka balaka dan mubalak dito. Dodong soy. Dodong soy, iko soy na nilo. Lipat mo ko dayon. Ako mo na imong tapat yun. Awa lagi partner. Kung sa imo ang kagwapo partner, malimot talaga ni nga ang bisita na rin dito. Kung saan kayo malulong, mura mag-yaga-yaga. Gwapo. Yaga ba nang imo alo? Dala mo na kapumot ko nang imo. Muna yaga-yaga niya ko. Klaro mag-yaga-yaga. Tulungan yung ingkong ang gwapo ko. Klaro kayo nagsukan niya. Tanaw ko lang kayo ang antiyos. Tanaw ko, pati-pati ka ko. Pero pag tanaw na ko nga ko ang antiyos, naklaro ko lang ko yung mong kahat. Yung ang gagwapo. Nabali na noon. Kalinaw kay Diyos. O
Kanya kining inyo ang lolo nga bisita karon. Wala pa ko sukadyon na nakatilaw nang gugma-gugma. Wala pa yun di akong pangidaron karon. Wagis naman akong ngipon. Wala pa yun ko katilaw anong gitawag nila gugma. Wala kini ako ang bala karon. Pahinungod na ko nis mga tao nga tigula nga sasama na ako. Gawa pa yun katilaw sa kuan. Nakiingon nila nga dugos o kamay. Wala pa yun ko katilaw na. Ora kining akong balak ako ning ipahinungod sa mga shopping paminaw ninyo. Aron nga matagan po sila lingaw. Ayon basin di ay naiganahan nga babae na ko iyak mong ninyo daghan mo po kwartas bay. Daghan mga kwarta lang ngayon. Ngayon ko na muna bubano kay ganyan ko. Ako ba rin wala kwarta? Oo, yun. Kaya po tayo, ano? Ha? Wala kwarta. Ato sa nga andamon na yung mga mensahe niya kuya. Ipadayon sa yung mga mensahe niya na kuya na lang yung balak do ha. Ato sa basahon yung mga mensahe dire. Mayong gabi ninyo duha diha tatay Dos o sa imong kapan diha. Shout out ko sa mga silingan nga nakahiusa nga naminaw sa inyong programa. Aron diri sa plasanan sila Jacinto family, Pahi family o sa Montemayor family o shout out po ko sa Tagala Datawan nga naminaw sa inyong programa si Inday Hani Dinis. Tatay Don, salamat sa pagbasa. Kiwa po sa bayan o salamat po kayo sa inyong kanunay pagsunod diya sa may pasanan. Ato ang mga bangko, mga RCFM fanatics, bangko nga nagparamdam. Madugay na sila nanginaw. Naaghan po sila, ato po sila naghapon nga mupadayag po sila ang mga balak niya. Oh, yun. Kinaguan. Kaya kining atong bisita karon si Lolo nagpalikad naman eh. Wala ko lagi na to na. Ako na naton eh. Ako na ning hatagod ka pagtagad sige Lo, balag na Lo. Yun na mas mo. Ako sa ning tarong ning ako ang andiyohon kaya di man kayo maglaro. Ako ang kodigo dire. Narito si Brad Marius Gawas. Nangita pa po siya sa iya ang gitangit dito marang nahog na kaya dito sa daan. Gugma sa tigulang ulit tao. Pagkapalit handomon ang akong kalibutan karon. Oras kasakit kamingaw akong naangkon. Mga pag-BI pagtamay o pagsalikwan. Sa mga matahong nga binuhat, way ikasawan. Wala pa rin ako yun sa kalibutan, sa kalipay. Ning pangidaron ko karon daw, gibukbok na o gianay. Sukat pa kay mugso, wak man katilaw sa kamay. Nagitagay sa lantay, sa himaya, sa dugo, sa kalipay. Puno ang akong pagmahay. Ngano gipakatao ba sa akong nanay? Dili raman unta laksot king akong panagway. Kay sa likod o kilid nakasuksok man king akong sudlay. Nga anting-anting o gabilin sa lulo sa akong tatay. Ikot na lang ako sa pagsulong sa matahong nga kagabion. Aron sa pagpaabot sa pagsitlak sa adlaw sa kapuntagon. Nga maghinaot ang kamipnit o kahayag muhalok sa dughan kong maghandog. Sa pagmahal o pagpangga akong maangkon. Pagkawala mo'y kalukoy o balatian. Kaysa gugma ko inyo ramang yamiran. Nasa bahandi nagbaknal ng kiliran. Igora ninyong gitikti o gilimasan. Pagkawala gayud ninyo'y kalukoy.
Kay giapil pagkuha ang antik nako nga hunsoy. Nakabilin sa akong lolo Incudonsoy. Nakanhing chicks boy og tisoy-tisoy. Wa gayon ako nakatipid ni Incudonsoy sa iyang mga atik-atik. Sa mga pulong og diskarte nga pinalabtik. Aron sa babae mo pilit mahigugma automatic. Kasadughan ko gugma og kalipay igapatik. Nagkasaom naking akong kalibutan. Sa panahon ng labay kilumutan. Akan ligon paking balatian. Aron sa gugma o pagsagnay sa imong mga dughan. Salamat kayo na imo ang paghatag o ikayon, Incudonsoy o Kuya Brad Rumi. Salamat ang kapala karon nga gipahinuhon dito sa tanan na Mindanao. Salamat kayo sa imong mga libre mo. Ano na po kay kanang nalimtan man din ako ang sunan dito wala na ako taklubi. Wala na ako taklubi. So, salamat po kayo sa imo ang balak lo. Imo ang sudan do imo taklobi. Ang amo ang sudan po do sa bukid sa una. Bisan pag abrihan na mo ang sudan sa Lanisa, di kinakanon sa iring ug irolo. Ako siya natin nga ang sunan dito Incudonsoy. Siyempre yung sunan na rin mo na kanon sa iring mong iro. Amang sudan dito lo. Kuan na doon. Asin. Hindi na siya kanon. Ikaw ang mamado na ko kaya magdali-dali ko kaya ako ang adobo dito taon na kuha pa itong sudanon na umakuhon-bon. Salamat kayo sa itong mga shopping paminaw. Babay o itong ganahan nga kukuhan po na ako o kasilawan ng gugma-gugma. Wala lang niya si Incudonsoy o si Kuya Rumi. Kaya ano na po kung kaya ko ang pagkilaron karon, para galoy-loy din ako ang tuhod, pero kasok man ang tahod. Bye-bye. Babay mo din mo lo. Salamat kay sa imo ang balak karong gabi o nalo. Makalingaw. So may mo istorya atong yang balak kaya ni. Mayo mo balak si Lolo. Mayo balak si Lolo. Kung tirano man ko. Tanawan na yang linakwan dia o. Wala gigibay na. Oh, gigibay. Ya, kalau po taon ya ang puro na punggak. Lo, imo nga tiyuhos na bilin. Napilin ni mga tiyos lo. Napilin ang antiyos tao ni Lolo mga langga. Ayon sa ato ang mga naglantaw so live thank you for watching mga langga. Ay napunta na lingaw most mga bala karong nga gabi una. Kaya sa inyo ang mga paapas na mga mensahe ha diri sa ato ang text line 0910-793-3534 o sa text line usab sa ato ang partner karong gabi una 0930-626-0358. Ito sa ito ang pipila ng mga mensahe, includes good kids, pamarak lang ko kanta, kay Jis, Irbali na, Lagos Media, Balyo, Jis, Kabalyo, Nagailuan, Attitude na, kay Kuya Elmo, Lumba, Slim Girl, Slim Lady, Natski, Hager Lines, kay Patricia, Madam Violita, Derama, Santan Boy, Chacha, Joby, John, Madam Bin, Orlando Muldi, Manong Bindoy, Dudong Takishi, Leo Humuan, Ami Humuan, RC Uyos, Kuya Bagod, Wesley Manoy Carrio, Bansky, Global Wit, Borod, Black Mamba, Jolly Boy, Blue Moon, Twin Mats, Mr. J, General Batal, Banji Batal, og sa tanan, dito sa RCFM Paratis Daan, bago. Pero nga naminaw para walay mamahit, Smith, Wit, Kumagver, Purok Batok Ban mo. Salamat kay Kwit, kaya naghamos-hamos gibo basa. Salamat kaya memoryado kay Kwit ni ato ang mga suking ning paminaw. Mayong gabi Incudonsoy, pwede ikaw ang mubalak kay maminaw mi diri sa pantalan. Salamat Incudonsoy, God bless to all. Kasi
Ma'am Helen o si Ma'am Belindia sa may Pantalan. Sa ato ang mga team guwapa diya sa may Pantalan, San Vicente. Daghan kahit ang mga naninaw sa diya. Ang mga team guwapa nato diha nga pamuluhan gina nila ni Madam Helen o Madam Helen diha. Ayaw nga gabi niyo diha magkita-kita na punta next month puhon sa ato ang ipahigayon ng niya ka sales store May 8 Mayo 8 Sabado. So magkita-kita na punta. Ayong gabi inko-greet ko sa mga naminaw karon nila pod ni Takishi Select Airlines Tatay Aryong kasi gigyaw-yaw kay hubog. Bibi Julian o ni Bibi Jason. Magigan ni 866 sana ni siya. Si Tatay Day. Ako si Tatay o Grasyoktok. Ayong gabi ni Tatay diya. Nga sa Nico family, kaya sa may Linabo, Purok Uno. Sa Digger Line, maraming gabi ba sa Digger Line? Saan ba rin? Naputol, wak na maninood lagi. Walay forever igo, haha. Ako may naigo ang naigo. Bali ni si Ruro noon, maninood, magkalo. Nanay naigo lagi. Kaning mga tigulang tigulang sa itong balak ni Lolo niya. Ugma sa tigulang na itaro. Nanay naigo. Saan naman na ito ba do? Ha? Saan na ito ba do? Di pa na tigulang na si Ubado. Di pa na tigulang si Ubado pa. Napa na sa mga 15 kapin dyan dito ba do? Hindi po do ay Pondo po na ng mga 15 niya, napot sa mga G's. bata pa kayo. Bata-bata pag ila sa city ng Padok. Bata. Hindi mo may ipangkan. Lip. Hindi mo may ipangkan. Ato-ato. Kinayin. Hindi mo. Lato ka doon mo dito ka doon. Lima pa rin ipangkan. Sigurado. Dito sa mensahe sa ato ang live. Ayaw kami kunos magpa-shoutout na focus akong pinalanggang asawa nga si Arlene Rindon. O sa mga kids, Jairo, Gift of Joro. Nagpa-shoutout Joseph sa Tagilon. Thanks, Ingudons, God bless. And more power. Stay safe. Ayong gabi sa ito, mga kalangga diya sa may Tagilon. Si Sir Joseph Sanico Rindon. Nasa kapit nilang balay kay mga kong Tagilon. Mulabay ko lapit dito sa may bayanihan. Gusto punta dito. Yan na kasi. So naroy, bata ko dapit ni kuunan bitaw naan sa padulong Karang Mautlang. Ubos pag dito, ubos pag dito, padulong na sa Tagilon. Doon ako'y malapya dito nga. Kusog ko na ito ang signal dito. Ayong gabi na lang, isa ito'y Tagiyas Balay. Ako tumbon ko. Tumbon ko na ako ito. Itsahan ako ito premium. Itsahan ka na niyang numero 23. Kasi dahil mabuto ko daw ma. Maayong gabi na sa ito ang mga kalangga dito. Kanya ang ato ang oras kuya, wala naman tayo oras para mabante pa tasunahan. Kaya itong oras nga di padalhin naman ang atong oras sa pagka alas 8:55 kagabi yun kuya. Padayon na lang sa imo ang mga mensahe diya kuya. Wala na kong mensahe na dari ko dos. Kaya kung oras ko na si Kuya Maro. Kapalikan na si Kuya Mar sa iya. Golden Memories. Musunod po na si Kuya Mar sa programa niya. Golden Memories. Sa iya ang mga Golden Memories. Kaya ako na lang itimbayan ano ang mga mensahe alang sa itong mga kasuking tigpaminaw. Pasalamat sa ilang mga waipuas. Walay pahulay nga pagsunod rin sa mga programa sa RCFM. Sa kanunay kuya, sila paminaw yun. Himo gid nilang background part po sa ilang pagpanginabuhian daw nga tanan. May paglubad na ano na yung kasunod. Kanunay nga kasunod usahay maguna. Ano makainon man ta nga maguna kuya. Kay sayo sa buntag wala pa nag-open naman sila sa radyo. Ikaw na nag-open. Nag-upat na nag-open, nagkadaas pa gani naminaw na sila. Mao na nga pagpunal pagbuntag yun pag-open wala automatic na. Paglubad pa yun,
mo pa yung mandro kaya kayo mo, gani na rin daulat eh. Gani na rin daulat nga gusto may malingaw din basta aras eh. Dakan yung gusto malingaw na pinagkanikan daon, ganahan silang malingaw. Oo. Ikaw kuya, ganahan kang malingaw ka daon. O sige naman makalawan ko, kaya bugnaw ko kaya ang iuwi ko sa hangin. Bugnaw mo yun sa akin, pero init ang sampot. Oo. Init ang sampot. Wala yun ako. Init ang sampot. Kaya kay loy-loy man ang tuhod. Kaya mo na yun, nabuntag na lang, wala. Buntag na lang, wala. Dahil, timplahin mo kami dahil. Ating tanigin mo, buntag na lang, wala. Bubuyang ini si Juan. Kaya, marunong ka na lang dyan. Buntag na lang, wala. Pero bitaw mo na kalimahan pagkagabi, ini ka buntag dahil. Dili na ka makainom dahil, timplahin mo kape. Hindi na. Hindi na, kaya naman. Kapit naman kayo, hindi na. Hey, trabahin ko pa kapangkod. Tamahin mo pumabot. Dahil dili na agad pasubuon. Hindi na. Timpla na dito, pero lawin mo siya. Timpla na dito. Hindi mo na, patuga-tuga. Patuga-tuga. Ikaw kalimaan, kalumagan eh. Kalumagan eh, maglugos na. Kaya tayo Berlin's Coffee. Berlin's Coffee ay kumate ara. Berlin's Coffee, Rodisol Capsule, si Gisol Capsule. Makapinag si Gisol Capsule nga. Ilan, mga langga, lang. Kamu na lang mag-iko. Surayin ninyo, kaya para kamo mismo makatestimony kung sa hindi ay kanindot ang mga produkto. Ano tayo oras, kuya? Mga mensahe sa itong mga suking paminaw niya. Wala namang may oras nga mahalo pag-isonahan mga kalangga. O tinggal kayo sa inyong kanunay yung pagsunod sa tanang programa diri sa Gilang #1 diri sa atong dakbayan. O sa tanan na sa mga ni Texport, salamat. O sa mga nitawag, salamat. Usab sa tuang mga suking di paminaw at tuang usab ng mga OFW na always po na silang nagasunod sa tuang mga programa na rin. Salamat po na nila kuya. Sa tuang mga millennials karon, ako na to ang tuang mga millennials nga atong ibalik lang tao ang atuang manindot nga mga balak sa unang panahon nga nabuo ang usa ka gugba sa unang panahon pinaagi sa balak. Ito rin ang karaan nila mga kanta, mga karaan lubad, dili mo lubad, dili mo lubad. Walay paglubad. Walay paglubad. Ngayon, nabuutan ng kalibutan na pinaagis balak. Kaya sa unang panahon, dili ka kabalo mo, balak-balak mo, gamat-gamat o mga istorya mo ikaw mo yan. Hindi ka sultod. Kaya Harana. dalaharana, dalabalak. Kaya kaya dili man ang babae mo ang kuya mo sa una. Dito mo sa ginikanan. Sa ginikanan mo. Sa ikaw pa yan. Yung sabi mo pang may abedre. Hindi po ko. Kami daw to mas murag mo kumangyo. Ikaw yan. Murag kaya mo na una agad mo may ano lang yan. Tumatik na. Paghihan na mo ni panghihan mo na. Sugod ka man rin. Buya gini ang kauban rin. Wala rin may igong oras para mabanti pa nga sa unahan mga laga. Adto na kami mga langga na namilit na. Pauli na kami sa pinakapong kayang bahin sa kabukiran. O magasakay niya ng huyugoy sa mabugnaw kagabiyon. Aron magtagik na usab kami sa mga balak. Busa kami ng ginaot na sa amo niyang pagbalik ikaw nakapaabot. Kaysa kalipay hilabihan, ikaw man ang among paghahalaran aron sa pagwagtang sa imo mga kagulanan. Agang salamat sa ito ang mga suking tigpaminaw. Kami na lang sa amo ang nimutangan karon. Kaingon sa ngalan sa among station manager sa atong mga epektibong mga produkto. Kami magaingon, God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. This is your radio.
KXRA 89.9 R7 all the best FM. O email ko kanyo giningabayan sa pagpangalangad maglinubay kita sa pagpaubos kay wala na magpaubos kay siya pataas wala kang magpataas kay siya paubos. Kung ang buutan nga magibuhaton nga sulugon, mubuhat bisan wala diha ang iyang alalon. Ang susunod ngayon, samang tagma o samang istasyon. Dahil salamat sa inyong pagpaminaw. Bye-bye! Sa Buanga del Norte Dapitan, Dipolog, o saan magsolok sa mundo ngayon. God bless, I love you all. Sa ato ang mga naglantaw sa live, thank you. Salamat kayo mga langga sa 2 ka oras na panag-uban. So sa sunod Bernes pohon, ato lagyan po kay gayon ng ato ang mga pasiyaw ug balak sa uban. Lagyan po na ang partner si Kuya Rumi magaduit may mga dugo sa ato ang programa mga pasiyaw ug balak. Salamat kayo. Bye-bye. I love you all.